Hello, Han. Hello, ha? Nadawat nimo ang akong ipadala sa mga? Oo, nadawat nako, Han. Ah, sige. Salamat noon kay dawat na nimo. Ikaw, kumusta naman? Okay lang ko, Han. Ikaw ba? Ah, oo, sige. Oo. Sige, Han, kay strikto na kaayo ko ang amo. Yeah. Manawag lang ko nimo balik, ha. Ah, sige. I love you. Sige. Babe! Oh! Pasensya na kaayo ka, babe, ha? Nadugay jud ko, babe. Di na ko paabot nimo. Na pasensya na kaayo ka, babe. Pila ba kay dito agod? Nagwa ko sa padala sa akong bana ba? Oo, ay problema na bi basta ikaw. Pasensya na jud kaayo, ha? Nya. Kung ikaw ang ba, unsa na oras no? No, sa Upa kay kaon, babes. Wala pa yun. Timing pod kay bagong padala ko ang bana. Maayo. Tum na kay ka. Pasensya na jud kaayo ka, babe, ha? Wala ko ka oras sa paabot ni babe para sa imo, ha. Sa mga ko na siguro ta. Ikaw, naniit ko, babes, no, kay ako ang mga silingan lagi. So kay maniit sa kuha. Unsa akong lihok bantayan. Kay murag nakahiring man siguro, babe, uy. Ay, sila. Kabalo sila nga silingan rata. Sindihin na sila, babe. Sila sa mga kapirminti mo maritis mo na sila diha. Kung akong pangunahuna alingan sa perminti kay lisod na kaayo. Makabalo akong bana ana, babes. Mawala akong mga sustento tanan. Yang padala sa kuha. So, Wato na siguro ta kay para maka inita po diri ba. Tara na. Babe. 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 Uy, babe! Happy anniversary, babe. Wow, happy anniversary. Salamat kaayo, babe. Kabalo ko nga mo na imo ang paborito. Yes. May babe, kay kabalo ka sa akong paborito chocolate cake. Ikaw pa. Salamat kaayo, babe, ha. Love di ka. Ay, babe. Lingkod sa babe. Sexy bigay karon. Ah, Kabalo man jud ko, babe, na anniversary jud natong duha. oh, mo di ka kalimot. Abi na kalimot ka. Ako pa ba makalimot? Mayo. Sino, babe, lingkod na? Salamat kaayo ani, babe, ha. Kunya, kumusta naman, babe? Ang masilingan dira, wala na kita sa imong pagsulod mo diri, ah. Wala oy, wa may tawo luwas. Mas gwapo maguda, babe, kung mag-amping jud ang duha. Kay lisod na, makabaluto akong bana dito sa gawas. Kabalo na ka, reporter ka ron. Uso na kayo ang cellphone. Muna mag-amping ta, babe. Oh. Sa atong pag-amping duha, di naabot na tag one year, babe. Sige na. Happy anniversary! Anniversary po. Ay, pag nauna na ng mga silingan nato. Importante ato nga. Lisod kaayo, babe. Lisod kaayo. Sagdi lang ang mga. Mawad-an ko kanang sustento. Ano dyan, ang importante nga pag-celebrate ang adlaw para sa atong duha. Ha? So, Yes, kaon ka niya ron. Yes, mukhaan ko ano, babe, kay favorite ko kayo naman ang chocolate. So, yan. Babe, dala yung chocolate inuang paborito. Labi siya. Lami ka siya, babe. Ang ginahan kayo ni mga nani ko sila. Yeah. Dalawag ko ba na? Hello, Han? Hello, Han. Kumusta man kaniya? Okay ra ko, Han. Ikaw dira, kumusta naman ka? Ah, okay ra ko. Ikaw, nagkaon na ka? Nagkaon ako, Han. Nakoy surprise nimo, ha. Unsa man yung pa-surprise sa ako, ah, Han? Ah, di lang ko magbanha sa mo, ha. Basta kay surprise. Ah, ikaw, good. Excited bang puntaan na, Han, ko, eh? Ah, sige na kay. Nawag na kong sunod. Okay na, bye-bye na. I love you. I love you. Bye. Do surprise ang gingon si mo. Ambot. Kay, di mo musaba. Kay surprise you daw. Sig tako na padala na kay si mo rin surprise. Siguro, magpadala siguro na. Mag-shopping ka na gid ka kung padala nimo bana bis. Sure. Shopping lang ba, Bibs? Wala problema. Kabalo na ka. Grabe dito magpadala. Balikan na. Excited kay ko. Ka, uli na gyud ko sa Pilipinas. Magkita na gyud ko sa kong honey. Babe. Sige na, babe. Sa mukha ni mo, Bibs, uy. Ayaw, Bibs pa. Mutan mo, babes. Uy. Pin, kabalo naman kasi ako nga parachute ko Kauban sa kanunay. kong asawa, dre. Sige na, babes. Babe. Ano ko ba? Pahat Umian mo, naman kay babes. Uy, dugan na dyan ko. Nagsige ko ni mo, babes. Ay. Oh, grabe din nga Halos naman kay Ginawa ka, din nga akong asawa gyud ay. Basta Babe. ikaw, good, babes. Ingat. Babe. Kay ko basta ikaw, babes. Alang gyud ko ninyo unsay ako mahimo ninyo duha. Han? Nanaday ka, Han? Ayaw mo! Bakit mo imong duha? Tama na! Panglihas mo! Panglihas mo duha! Han! Pasaylo ako! Pasaylo! Han! Nabuhat na ako sa imo, Han! Dako ko pagsalig sa imo ha! Han! Wala ko tuyuan! Natintal lang dyan ko, Han! Tintal? Pasaylo ako! Tintal ka? Akong panarbaho sa laing nasod. Para sa imo ha? Han! Pasaylo ako, Han! Sa ilo! Sa ilo! Ha? Han! Maluhay ka, Han! Natintal lang dyan ko, Han! Natintal? Og nanguwag ka? Dako ko pasalig sa imo ha? Mauna nga. Nanawag ko sa imo ha diri. Nga na ako'y ika. Surprise sa imo ha? Pero wala gyud ako gikuan sa imo ha? Han! Pasaylo ako, Karon Han! tinuod yun nga ako ang pagdula nimo. Han! Pasayloan ko, Han! Pasaylo! Han! Way mas kuan sa kong pasaylo nimo. Dili ako droon, Han. Pasayloan lang ko, Han. Natintal na dyan ko sa akong kamay sa Pasaylo! imo, Han. Nga wala ka sa akuang dapit, Han. Pasaylo ako. Kung nabuhat na ko sa imo, Han. Ako! Pila ka tuig to tong naggantos! Panarbaho! Han, no, Unsa imong dili ako buhat? usbon. Dili ako usbon, Han. Pero son! Ah, Han. Pasaylo ako. Sobra ka na, ha? Kailangan nimo ang laki diri sa akong balay! Wow! Naku, Osborn! Han! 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 Pasaylo! Pasaylo, ha? Pasaylo nimo. Pasaylo ako, Han! Pasaylo! Ako na himuan din ako, Osborn! Layas! Han! Han! Pasaylo! Han! Asawa na ko ha? Lay mga laki! Layas! Pasaylo ako, Han! Layas! Pasaylo ako!